Mga gatas ba ta? Nya, atong kuyog bitaw ni Kuya Dapya nga laki. Sus, Ginoo ko. Ano man pong na-inlove man kay siya adto. Uy, Ginoo ko, Lord Jesus nga. Uy, arang ka itom. Dayon, hinoon. Bagay raman po silang duha kay kanus agud po na puti si Kuya Dapya oroy. Ay nga, otro man po tong itumon. Ginoo ko. Pao pa tong napay panit ato nga bukis-kison kaayo. Maluoy na lang ta. Dayon lang pay ako aba. Ato ni aging adlaw pod. Agoy dito ko sa kuan. Gitawag man ko ni Maring Inday. Kay naay pakals. O to ni kaon sad ko. Agoy, kay unsa man to ila ang pansit. Uy. Unsa tawag ana pansit bihon. Bam sus Ginoo ko. Arang katabang. Ginoo ko. Den puti luspad kaayo. Wa sila kapalit og tuyo.